Sik. Hoy, Pan, good afternoon. Good Pwede ka afternoon. makulog. Kanon ako yung yun. hapon ta. Diyaras maranding, naalang ko ikuan nun. Ito, tapos kulikuran na. Pansaan pag ko ni. Kadaghan man kayo ko og kanang Ay, busy day ka? Busy man kay ko ay. Kontak. Daghan kayong ipas. Hala. Kaya kana lang isa oh. Uy, G, naday ka, G. itong busy. Uy, manlakaw minisik nyo. Di man siya, busy man daw siya. Kabisihan, mga bisa Hala kami ka. yun, mga Ay, bisa mga ba? Unsay Lord. kabisihan nato dire? Hala. Ako ara ni kay isa lang ka mo. Nagana. Kaya ako may busy. Sila may kauban diri Sila sa ka basura. pinangga na mo. Wow. Nga dili ka magbisi ka nunay kay kinanglan ang busy dili man ma-neglect nato pero atong butangan og atong kinabuhi og kanang murag ma-relax ta ba? Wala sa atong kabisi. Wala ka na silang duha ay partner sila sa busy. Karon jud si manaha kay makatindog mi alas 11:30 na. Hala. Lo, udto na ba di ay? Hala uy. Nyagikan pa kog maranding, pagkabot ako diri nang lawgaw pa ko sa inyong kabisi. Labaw mo rin kong busy. Ang imong kabisi, Lalabaw ko busy ka, busy. busy ka og kanang Gikan ba ko sa wara-wara. lakaw. Dili oy. Pero sa imong pagwara-wara, Kakarding ko. daghan kayong kuan, daghan kayong nabulahan. Unsa man gid nang busy. Oh, anong mabisi? Ganong mabisi man gyud. Mabisi yun ang tao basta na trabaho. Ako kay kuan magbisi-bisihan parang nay trabaho. Hala ka. Sa ako tinuod jud busy pero murag dili pud ka muliho, di ka mohatag og time. A truly busy man have time for everything. Munay reality. Oh, nana siya. A truly busy man have time for everything. Manager. Okay, ihamang kanang sana gi-divide niya iyang oras. Nga magtrabaho niya tanan. Daghan gyud ay trabaho uno no di gyud ay ta magtanga. Kinahanglan daghan gyud trabaho. Kung dili po ka mo trabaho, wala po kay income. Wala. O pare Kung wala nako, ko kay income, wa kay kaunon. patay ka. Daghang utang para bang bayronon. Ano lang yun ang utang mo Dili sa di ay. sa kabisi ay. Kung ande siya, ang busy di ay trabaho. Busy. Kay daghan klase sa busy uy na nanay. Dili man kay kanang Dili kay trabaho lang. trabaho. Basic dula. Kana. Oh. Di ang ato ba ang panginabuhi to. Sige, panginabuhi sa Di ta nang kabisihan. dinadula kay kana sila mga dato na wala nay Ayaw problema ba sa kana pamugas. daghan mga pero Kinahanglan ba ya ay nga Napo tayo naabot ang recreation. panahon. Naay panahon sa pagdula. Wala pagdula daw. Uy, Pero magdula sa ta. atong pangidaron Magdula ba? tag syatong. Sa atong pangidaron ba wala munta magdula no? Saon May ka? na lalaki kay makadula pa sila. Dabi. Kapoy. Dabi. Mag-basketball, mag-volleyball. pero kita kinanglan ba gid ka nang mainat-inat atong mga Oo. nerves kay ngano. Kay ug dili bitaw nato na inat-inaton. Bitaw si Ang kuan ba ang resulta kay magmukulo na lang pag siya. anad kag trabaho, J. Pangitaw na nimo pre nako. Bisang gikan ko sa trabaho. Ngita Di ka jud trabaho. ko mahimutang og kanang tanaw nako ko namangita jud ko laing kuri-kurion nga mura bitaw kanang magluyang urong lawas. Mo na lang siguro nga kani mga babae bitaw nga dili maka pa mo na gingon dili maka-exercise kana kay kinahanglan magdula. Mo na mangunot na lang mo dali na kay matiguang. Hal. Adto mo sa Sweden. Ha? Ayaw sa to. Ina ata sa Sweden na Sports ta. Nang sa man to. Ay lang tagilaw ti. Oh, mo ba? blind na ato. Ah. Man ang busy nga tawo. Bahala og busy, nagyoy panahon sa iyang pamilya. Correct. Tagaan jud og panahon Ngek, ang ngek, asawa, ngek, ang mga ngek. anak. Kay mao mo na irason. Nay, busy kay ko. Dili ko katambong sa imuhang meeting sa school kay busy ko daghan ko kuan. Wala na ora ba? Pero i-picture out bitaw nato sa atong kaugalingon na nga kitay anak dayon dili ta matagaan og kanang bitong importansya sa atong ginikanan. Mura biya putag mahiubos, no? Kasi mura. Di kay mura. Maglain pero jud ang ginawa sa imong anak. Pero anak lit. Pero Gawa sa anak. Kabalo ka. Ang bana labo kong maglaing ginawa kay busy. Kung ang anak kabalo pud siya mo analyze nga iyang ginikanan naningkamot para sa ilang pamilya. Murag kanang kuan ba kanang Unya kay Murag mabawi-bawi Oo, na. mababawi ka. Pero kinanglan ka. Naagid ka, Unya, naagid ka ng Murag gamay gap. Unya kay ana may mga anak nga bisag unsa ka bising ginikanan di mo sila kasabot kay ilang utok Oo. linghod pa. Gusto man nila nga ma-mold gyud ba kanang ma-affect o ma-priority ba nga sila tagag atensyon, mapaluap kanunay. Uyas Kuan pud nanay. ka na pong inigabot po sa eskwelahan ba nga ikaw ra ang isa labi nag ikaw ra isa bitang walay mama or papa or guardian bisa guardian na lang nga mo attend bitaw sa imong meeting ana
Kuan ay luoy. Wala, Luoy, tinuod ba yan? paminaw. Oo, kana ra ba Dili ko Jud? anak, kaya wag ko ka-attend gimini sa iyang meeting. Hala ko. Nama si Jinggol. Wala po. Kay Nagsara nabisi yun. po ka. Kay nagsalig, kay na uncle. O Ah. auntie. Hala ko. Pumunta na At least nga yun. naa siya guardian. Pero naingnan jud ko nga. Wala ra mo tambong-tambong og meeting nako. Ay, kumbaga, It hurts. ma-reflect siya sa kay mo ingon man gud ang taga din office na ng mga mo nang asa mama nimo, papa nimo. Oh, maana gyud pangitaon ng yung Wala parents. ako na lang siyang i-challenge nga. Nagtrabaho man gud mi. Muna nga sabtan na lang pod. Total naman yung mga ante dito, ana ba? Pero lahi ra gyud. Lahi ra gyud siya. Manang murag nasakitan gyud ko na una nga. Pareha day tasik. situation. Pareha Wala, tag ikaw. sitwasyon. Ako ginauna lang mag-igo eh. Pero ano na lang, ampo na lang gyud kay unsa man taman. Wala naman, Ano huma sa- naman. Kuan mo na sa ako, human. nung kabayan ko sa unang panahon, naadyo ko permis akong mga anak. Kay Wow. kuan man, sa elementary sila, Dili ka busy. busy uy. Adto man ko sa eskwelahan mangulkog. Okay. Pwede naman gud Oo, yung din. trabaho. Yan trabaho. dito. Pwede Kuan raman ang siya. kuan, Hawak man Nga niya. ingon ano, imong trabaho ro no, nakakadiri sa opisina. Ang Abot mga empleo tawo. mangud ka, so siyempre, Dili kanang mabiyaan. kinanglan, naadyo ka sa kuan. Mamawi na Kami lang. kay self-employed raman mi. Mamawi na lang og kuan inay graduation. Ako. Ano na lang enigma. Count me in, count us in. Lagi. Wala nga kinahanglan. Dili siya pwedeng rason. rason Nga dili nimo mahimo ang usa ka butang nino lang mabisi ko di ko mo ang Pero anak. sa graduation, Napoy kanang napoy rason nga. Ay busy ko, dili lang ko maadto. Nya ang resulta naara sa balay. Unsa na nga rason nga nung rason ka nga busy ka? alibay. Alibay. Di ba? Alibay. Alibay. Kay naaman sa istorya, kung gusto ka, daghang pamaagi. Kung dili ka gusto, daghang mga rason. daghang ka rason. Mura kalibay lang gid siya. Alibay ra siya. Na siya alibay pero naay maayo. Naapoy dili maayo. Di Pwede ba? okay ra siguro na oy kung ang imong rason valid. O nga Bisi ko makaalibay ron kay ka. emergency ana tinuod Dili ka yun. maadto. Oh, dili ka mo adto pero real gid ang imong rason ba Tinuod na yun dyan siya. tabo. Di mo binutbot. Gani. Oh, yun. Nakoy lakaw ron yo wadi ay. Nainga na. Nainga na. Uy naman na inana nga. Uy nakoy lakaw ron niya na kuan man imong lakaw kanang mura na postpone or na wala ba na dayon ba. Ano ba? Pero nakabaliban nakay lakaw. Okay, ko bisulayan ako ruma panahona busy jud paningkamutan akong kaning orasa diri ni pagkauman gawas ito mapud ko diri katong imong kana ko ngalit mo ni nagready ko gasapaw ko dag uniform sa barangay gasapaw ko uniform sa card ink wa may nanawa gani padayon lang po kog sulat ito. Alangan man ang ulan gadulong Nanangin ko sa manager. man kunimo nga silulit mo adto dito niya. Nanangid ako sa manager oy okay ra Kanang ang ulan ba ulan dili ko kung kuan ba nga. Dili na. Wow, thank you kay Gina, save ko. I love you. Nindot kaya. Thank you kayo. Sa iya na ba nakita nako sa iya nga. Kanang nagbag-o pa kaayo siya na single. Iya hanggi iya habang Nagi- busy ang iyang kaugalingon. Nay rason. No? Gibisi-bisi na ko kung kaguringon, di na kapaglagay. Joke ra. Joke ra, oy. Dalan tinuod ba? Dili pa tari diyan. No, kay dili biya ka. Kung dili, Binaw ba ya? Oh, uy, makatabang ang busy. Kung makalimot ka no. Oh, diversion siya sa imuhang mga suro, mga pin, sa imong mga utang po, makalimtan jo. At pwede gyapon. Maya, no? Oh, kaysa imo ka busy sa tibok adlaw, ini kagabi na wala kay buhaton nga kuan matulog na lang tinuod ka. yun. Makapahuway ni mo na una. Padayon lang, busy na lang. Oh, dili wala biya gyud kay kalingawan. Wala ay, Oh, boring. dili imo nga mana boring sa balay. Isa pod ka sikreto sa busy nga makatabang sa tawo is matangtang yun mo ang mga boring. Kay imo una ba dili Dili na ma-focus ba atong mga nangagi na nga kuan. Dili ma-focus sa Tinuod emosyon. yun. Ang kuan kung busy ka so wala Pero na kayo yung na- pagka-busy kay kuan man pagtabang man sa iyang isikataw. Oh. Di po kumutabang sa kong kaglingon. Alisod po. Oh, kay ikaw na lang isa. Maunay po kong plano ni. No, baya no. Ikat lang. Sik, ikat lang ang nga ikat ani. Lagi. Mana nga kanang mga bago pa na single nga murag dili pa ka move on. Kana Keep yourself busy. keep yourself busy diyan. Magyan. Ayaw lang pod ninyo kalimti ang pagkaon. Ako gamay-gamay lang ko mukaon. Pagkaon. Pagkaon jud sa Ampo. kabisi. Ampo. Pagkaon, Isalig ampo. sa Ginoo tanan. Oh, anak Di gyud. ba? Dala Isip. dala kanang lihok pod. Oh, niyo. Banding sa mga
Oh, ano mo gawas? Sa pamilya, sa Oh. imong palibot. Parehitong sitwasyon no, nangaligo dito BSW Dili ta sa karon. kuyog. Dili ba gyud unta ako ato. Ako sa nigalugod. Ako nga wala interes mo kuyog. Ako nakakuyog kay sigaret, busy mi siyang mga anak nga abot man niyang mga anak isa kalakaw. So ako mo'y nakakuyog wa damha. Nalingaw Gitawagan na ko. ko siya nga kanakuyog ta lit. Ako ray balon. Nalingaw nung ko. Ikaw ray balon, daghan kay mo balon na. Nalingaw Bala ko. nga kanan. Kinahanglan yun siya. Balag ako ron na ano gyapon dito sa tubig. Mo na giingon nga. Sa kabisi, naagyod siya panahon sa lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw nga daghan pod. Kay dili mo gud siya pwede nga Ikaw focus ra ka. lingaw-lingaw, ikaw ra Focus ra ka tanan kay Lagi kaning naman na iya. kay kani bitaw mag-focus ra ka kanunay sa imong trabaho, dili man na siya makaayo pud sa imong lawas. Kinahanglan jud kag leisure time. Stress. Oh, No, ang stress, ang kanang trabaho stress na. Ug wala kay leisure time ana. Stress, sakit. Oh, Abi po stress, nimo, sakit. sa stress, dili na Over stress na yapon po depress. stress. Oh, ha? Oh ha, depress. Lagi depress, sakit, namatay, stress, sakit. Then anxiety dayon. Ato lok na naglata. Sa panahon nga busy kayo ka, kanang murag imo ni yung banatan bitaw sa trabaho. Mabot gani nga murag kapoy naman. Oy, Na. relax sa gyud. Oh. Na. Buhian sa gyud nang trabaho. Then mo ginhawa. Usa sa naasig. Ginhawa, usa mo atos gawas. Inhale, exhale. Usa siya sa. Sa imong gitrabaho gisulat nimo, bation gid mo katulgon ka, tulog gamay. Ano yun? Mo pahulay lagi ba Mahulay, nagpiyong ipasya imong yun. mata, Siguro na nag-apply mo na una. atong mo rin ang mga anak, mga atong anak, atong naong ba. Sahay mo rin magkulis maot, then mo rin nangunot. Hala, gumikan sa trabaho, guro no? Ay, ako style bitaw. Mo nang gwapa de kay Kaji. Kanaan ko, kanaan na. Istis yung mata, awa ka lang kuan. Buton. Oh. Wow. Ana dayon. Ayun. Kay imo basta gaana ka gasikag ginkon yan ko gaana na. Ana na stress. Tulog dayon. Talog na yun. Nap lang. Kay naapoy usahay labi na og nay problema bitaw. Oh. Then madala pa gyud mo sa imong trabahoan. Muna delikado. Muna ba puno na kayo imong una puno na kayo. Muna nga Hotdog na lang pirma tanan sik. Ang magtanaw ni mulit. Nana kay sungay. Aw no kay. Bisag dili ihangalan iyang pirmahan. Oh. kuan. Kaning kang sekretary nga trabaho mo rag di ko ganahan na yung nana oy. Nanabit ako focus trabaho na. Ayo, excuse me. Yes, good morning ma'am. Yeah, good morning. Muwala man akong concentration kung sa day ato ka. Hala dili Oh, na bitaw ko. usahay Oh, nga dili ko. kanang Oh. tingnan jud ako nga basaha gyud in taon na kay kanang mawala biya ka kay sa sulod sa imong una nabi kay gitrabaho. Unay kay gitrabaho Yeah, din na ayun na, interruption. iabot na interruption. Oh. Diha man gud na. Then napay pending dito nga na para bukoy kuan dito daghan jud. Ya kay dili man to pwede nga imong balibaran tong ngayong nga certification. Dili. Dili. Kay mga mo man na kuan. sila gyud una Okay. nga imong Priority. kuanon oh. Kadtong mga ipasa mo ni ipas dito sa kuan napagit uy napinding diha. Dili yun ka kaingon Pili ka. gad mo ron si. Secret para bimo. Ha? Secret para bimo. Lagi no kay murag tanaw na ko di ko mangandoy ni trabaho nga sekretary kay ma'am kanon Manimlag ako ka. ituyo nimo mabay ako po diwa ko sa unsa man Oy wala biya ko. Wala jud ko ani na wala jud ko na ngandoy na trabaho abi. Kaya dili biya ko kanang ansa na og kiniiya. Kanang kani ay. Kuan jud ni. pero da develop man nimo ang kuan sexy mo sa ecological Nakuhaan lagi gamay. Gamay. yung immunity sa tawo Nakuhaan Sa gamay. So ano yung bago pa? Bago pa ni siya? Kinto siya. Kuan, mahadlo ko, kuan ko. Kaya kung mata usa. Pareha na magnawong diri sa opisina Dili ang ganang Dili, kung masuko siya, Isuko kita gid mata. sa naong. Kita gid sa naong. English yun. Dili Dili ko- pareha na mo ba nga. Bisan pa wa mi nasuko, suko na so dili ako kay kuan jud maklaro jud kanang suko jud ko ana ba. Makita gid sa iyang mata, sa iyang aura gid, suko gid siya. lagi no ako na usahay nga Dili ko- dublikara ko bisan suko ko katawan na game lakaw na yes bala kaya Ya kam ako ko kalay. mag-workout ko ay Ana nga, sutan na to ba Ibutang na ta itong magalingon sa basic, kaya aron mawala itong mga... mo lagi Dili ang nakakaton jud ko dako pod usa ni kap. nga Ang saon gitudloan jud kanang tudloan jud ko ni. Magkaton jud ka. Kanang ko ni. nga pugong lang Oh.
Busy lang kanunay. Smile lang good, mana. Before in Christ. Smile lang good, bahalag nagsinumbagay mo sa una-una. Kana. Smile lang good. Oh, then ngiting asa. Kuha siya kanang night Adili. turn ako ng busy. Believe jud ko niya. Makaingon ka nga stricto siya pero mayo di siya kay batasan. Na Sa wala sa wala na ka. Isa na lang nato ng Sa nakakuan. busy. Buti na, BK. Dili BK nga bakla. Be kind. Be gana. kind and cares. Busy good. Oh. Busy. Matabang, di ka kind niya, pati bisihan ni mo niya, iso kay dool. Saman! Diba? Be kind and cares. Kaya di ka mag-cares nila, mahimo, bago ng certification Kanang mo. mana pasensya lagi kanang panahon na panahon nga maabtan nga kanang dili sila kasabot. Kay puno na una-una, kaya ipas. Oo mo gani. Kaya nagtrabaho unon. Sila, nakaingon sila, ayahay sila sa opisina, kay lingkod-lingkod lang. Dili jud. Hayahay, kadiha nga papel ang dahan. daan. Manggod Oh. sa opisina, utok mo manggod. Sa tinuod lang, dili ako ganahan og Unya, ang paperwork. pananglitan, Dili babe. jud ko ganahan og paperwork sa tinuod lang. Bisan gani karon nag-guard ink ko. Pero ginuhuna na lang nako nga Lord, dili man ni para nako, dili gid po ko ganahan magsulat-sulat gid kayo. Di ko kay ganahan, gusto ko ng practical discussion, kumis ay ganahan ko na nana. Bisan sa nanarbaho ko sa una, ganahan ko supervisor gid na. Suoy-suoy ra na, sure. Pero og sulat na gani, okay. Mo ni gihagit Pero nindot kag-agi. Count me in. na istino na karon. Naistido na. Tinog yung agi gyud. Dili ko partikular og sulat gyud. Pero mo may gihatag sa Ginoo, mabitay akong ingon halaka. Ako, maningkamot ra gyud ko nga mahimo na ako ni tanan. Dili man ko ingon nga kanang kabalutanan, magpadulog gyud ko. Mangutana gyud ko. Bahala ka pila ko mobalik, basta mahimo na ako na siya. Kay ako pong gyunaw na sa 27 barangay. Maningkamot ra pug ko nga dili ko maulahi. Oh, dili ikaw may kuan kay. Dili ko maulahi. Competitive yan na. Kay kuan man, maulaw po tayo nagtrabaho man ta. Bahalag second to the last. Wala ko yun noon ko na Pwede ba, sikat di ba madalas. first month ta, there is Oo. atong naay competition sa mga papers. Muna yung sekretaryo, very good kayo. Ah! Responsible kay first miss mga documents, there is barangay. Maningkamot ra gyud. Nami award na. Bahalag busy. Tungod sa kabisi. Sa iyang kabisi, naka-award ni. Uy, wala, ili naman gud pareha sa una. Ha? Uy, sa una. Nananaw ko tag salida na. Nanaw kami, magdula kami. Makatanaw ko mig salida sa una. Sa una karon. Oh, kanang teleserye. Karon. Na dili Dili na gyud. Dili na. Hala ka. Kaya Unsa kag ang report nimo. unsa kag sa nasyonal na gyud ang report ana sik. Padulong na gyud ni. Kay- Padulong na sa nasyonal. Eh, gitun-an naman ni. Gitun-an nami o kanang Hala. online. Ala ka. Online na. Muna na ikuha ng online. Ako nga nga nakabisi. Ko sa tuwan sa kanang sa hard copy nung ka sa online kay nga nang online man gud. May nagkanang ang stable ang internet. Pag dili stable ang internet. Oh, muna akong So- kuanan karon kana ako i-open nga dili ma-open diha sa desktop. Amo nang isi. Mo na nga marag. Kay ang hard uli gyud ko sa amo. ay nakoy nagits ko. Naglisod jud ko unsaon ako. Sa unang panahon manual ang trabaho manual. madala pa nimo kun. Typewriter, naabtan pa na ako ang typewriter. Kay Ang nakabati sa typewriter, once nga masayop ka, kumot. Oh, Kana gawas. kay kuan naman na yon. Kana mang imo naman Edit naman. Edit delete naman ka. gumikan sa kabisi kay daghan na kaayong mga basic na mga Okay, transaksyon. ginaog naman gud Oh. sa barangay ang kuan. Hala. Ang unsa man? Ang ganabang sa una ang di man pwede ra gani di mo jotay sa una. Oh. Karon dili. Silang balay. Karon Karon dili dili na nanagka sa barangay. Dayon kinahanglan ang mga programa na nagyutanan hands-on na gyud na. Hanay na sa barangay. Kinahanglan na naka-report o komento na gyud. Samot na ginong Munay di na kita ka grabe nga pamuyok. busy. Samot na yung dili matiman ang mga anak ng bisig-bisig. oo. Sus ko ang atong mga anak dili sila kasabot. Dili sila ka ay sakto pud si kay busy man pud ang mga anak. Busy pud sa cellphone. Oh. Busy sa cellphone. Ala kana akong cellphone kay usa ra gyud na matanag udto. Usahay kanang magtrabaho sa computer, anaon gyud na kay na may online pod. Ngay ipas ni ka, ay ipas pod. Ay biyaan sa tong gi-encode nimo. Mangita na pug ka sa imong kanon ko na ipas ana gyud siya. Usay online ang pass, mag ano pud ka pictures, online ipas na pod nimo dili Kaya na itong Merkulis ba? Nga, ana-ana si Ma'am Bikoy. Sa, uy, ay, kuha na, kuha na yun. Kanang pasa-pasa na yun, pasa-pasa na. Dili siya ingon. No, oy, ang wala ka duty, kay dili ka, kuha. Dili, bisag wala ka duty, kinahanglan online sila. Yan, ga-online sila, dili, uli, ingon po nga, kanang,
Unsa man na explain kayo dili ko kuan ka. Hala, mo ginay ko anak ko do. Uy, Uy, uy. struggle ko anang mga online rundo. Naharabot ko sa card ink ay. Pagkat-on, Ay, Busy gyud, pag busy. Pag-busy o kat-on. Busy yung katon. Card ink, panatag ka online na dito na isulod mo. dito na Problema na di mo ko. Tuwa ko na ng cellphone ay. Wasting time siya sa ako wag yun. May Dili time man, naman dili yun. man kung Ha? dili man na wasting time nimo kung naa sa trabaho nimo gikuan. Karon nga panahon sa computer sa kuana. Kuana gyud ta. Kanang sa tawag na Online. na nata aning Technology, gadgets, gadgets na ang no. So, gamit. ang materials nga mga tools, naka-gadgets na. Hala. Wala na gantay notebook, wala na netbook. Oh, magampo kay ko nga dili idritso province ang mga papel. Kasagaran Kanang karon dili. sa mga estudyante wanay notebook, netbook. Wow, sosyal. sa Hala, mga mawala syudad. ilang handwritten. Sa mga universities. Uy, Hala, mawala ang handwritten nila sa pagkamanual. Ano nga bang agi kay naingon na kag stino na ka. Mura na kag doktor og agi. Nagyud akong pagumangkon imbis nga mabakasyon sila kay makarelax. Uy ka tubang sa iyahang laptop. No, mo ni auntie, hello panat og report kay ipasa yon. Busy na gyud bisan estudyante. Wala na gyud ingon nga maglingkod-lingkod. Busy siya gumikan nga dunay Daghang report. nadugang nga strategy sa system sa trabaho Sa nga ingon anak. pag-eskwela. Pero sakto yun no. Uda more dahil ka magkatigulang busy. Mo ana diyan uda ang more ka mga magkakuan, ginikanan nga mag-eskwela. sige busy Busy. pero ka cellphone ra. Pero ang bata nga kanang ga tuon bitaw gyud sa iya. Okay, nilaron kay Klase? pinaagi naman sa laptop, Cellphone na laptop. cellphone, mga tablet. Na ikaw ayaw gyud pa behind. Siguro sa Kinahanglan magkat-on na gyud kag technology. Oh, Ya, ikaw kaya na nato nga dili bitaw ka ng kubian wala, ating ako mga lagi, wala ko si. problema. Iniguli na ko gigagbalay, relax ra ko, wala ko matera na kay para sa ko murag material lang siya nga way bili. Sa ko ba wala material, way bili. Alahi akong trabahoon katong malingaw ko nga ana. Dili ko kunik sa iya. Pero buto na una ulit ang kanang pagtrabaho nimo sa ana nga card nangdan gina siya og kanang Nakalagi sa panatag na mo. Magkuan jud ka, magtuon jud ka. Mana na siya cellphone ron magtuon na siya. Magtuon jud ka. Muna ako Hinahinay naman USB. Oh, gidalas balay. Kay unsa uni? May gani kay naay desktop sa balay. Oh. Naara po'y printer sa balay. Naapoy teacher sa balay. Ay, unay makasi kay imong lalabs. Makatudlo mo sa imuha. Wala pa gyud nako na-open na ma-open siya dito sa balay. Diri di siya ma-open yung kupatay. Ani kus balay mo trabaho. Muna nga. Ha, puno pa ang head. Unsaon ako ni? So sa kabisig yun, Busy. murag mapiktahan atong health ana no. Usa nga sa Kay ang kaon. Ang unang Sa man ko, sayra ba jud sik, ano, dili ba ko tikaon og pamahaw ay gumikan sa kanang Ayaw. busy bitaw. Mas mayo kay mo skip ka sa Hapon. sa lunch or Dili. sa gabi. Sa gabi. Basta ayaw Dili lang ko yun tikaon ang og pumunta. sayo. pwede ka mo skip sa gabi kaysa pamahaw pa niud to. Ayaw gyud na skip kay mabuang gitana. Ang loko, alam mo din ang usay sakit akong ulo. Pero sakit akong ulo, lawa dai ko kaon, nadadali ko pamahaw. Dito na din Wala ka. pa ko mabuangan. Di ako dili Dito na dili din ka basta para mabuhat mabuhat. ulo. Nabug. Oo, sakit akong ulo lagi. Ako dili sakit ang ulo ko lang makaskip pa mahaw. Dili ko kabalo mo sulat. Ah, mo nawadan kag energy. Oh, Nawadan kag energy. Nawadan kag energy. Ano, ang imong utok ba? Wala na kandar. Gutom man, Gutom. gutom. Gutom lang niya ang bunga. Ala dili jud sa usaw ko suwat, dili ko kamao. Amo nang ato ba lang og kanang computer kay iin ko naman mo. Muna biya sa Hala mga ka. batanon karon nga eskwela, mga estudyante kinahanglan kaon gyud mo og sakto. Kaundaan uy. Ayaw na gyud ng busy-busy. Ayaw gyud ang busy-busy. Nga dili mo kaon kay daghan kay kog report ma, daghan kay kog project, daghan kay ko ayaw kaon jud. Kay kung di ka mo kaon. Nya Hala balihon ako uy, dili na dai ko magkutiguang na rabat. Pag sige bitaw ka kanang kakuan, kanang kapasaran, Oh. manuga sige ka kapasar. Ah. O graduate di ka kanang pag-graduate gyud sakto gyud. Sakto yun. Sige ka pasaran og kaon, graduate ka Graduate dito. yun ka. Dito ka mo paso sa Minteryo. kung dili ba dito sa minter to ka sa hospital, mag-rest ka dito. Oh, bitaw na maingon nga nganong gikuan man kuno. Sakit ra ba sa ulo si? Ulcer. Primero, ulcer. Usa ulcer og sakit sa ulo. Anong sakit man Akong nabantayan ni ulceron pero akong ulo tampiak marag mag-ana oy, bilhan ko. Wala man kay Wala kaon. sakit ako ako. ka dili man maglabad ang ulo di ko kakaon. Ang ako lang yun nga di jud ko kabaw sulat.
Kay wala man ang imuha mong kung kanang system diri sa tiyan nangita na to magdagok na niya sa may iyahang ikasuportar sa ang dugo nimo kabalo, ba. kabalo ko nga gusto ko musulat, pero kabalo ko kung sa akong isulat. Pero akong kamot dili gyud kabalo musulat. So kinahanglan Wala siya kusog. dili ta Wala, magpadaog wala. bisan na busy, bisan na atay gitrabaho, dili ta padaog niya unahon yung kaon. Kaon yun. Ayaw gyud biya ang kaon. Og speaking of Kaya. kaon, Ha? speaking of kaon, sa una kay magproblema kog ting kaon. Karon kay magproblema kog wala pa ting kaon. Okay, Sakto, dako tawon siya. Ay kasulay magkay. Katong pag ingon gyud ni Doc na Sakto, mao Jud. ni imong pagkaon imong pagkaon sa gabi mao na lang ni lahi na sa lawas ay di ba na kuan kay ko Oh, ato liga. sering gyud ako lawas nga Pero naulian na kasi Karon, kaon gamay. lang kag-ayo, kaon lang kagkatong kay mga murag adjust ba sa gidili ni Gidili. Doc. Diretso naman gud ko ay. Diretso cleansing gyud to. mo to. Oh. Dito nga ayaw sa ni. Pero nanajoy kon karon. Nanajoy siya epekto. Nakuha na siya positive na. Dili pa man siya ingon niya 6 months ba ingon ni Doc. Wa pa man koy 6 months. 6 months to 1 year. Maana na gyud ani nga walay bitsin. Kanang speaking Asin na lang. Dili na ko dili deal na ng problema. kana bitang bitsin og kasi na di na ko na deal. Sugot ra man ko dag lubaga na ko na asinan. Sugot ra ko dia, sugot ra gani ko kuan kanang tuyo, sugot ra gani ko energy gatas. Saging sugot ra ko. Di pa pwede to yo. Manaon niya na gyud siya. Pwede magaling ginagmay. Ana ra gyud. Ah, kamay ra. Oh, Dili dili na imong tinanan, dili mi matingalan ang sumot lang ta. Wala may Dili mikay. dili Sa imong panlawas. Makita sa Dili lawas. bisag sa tinuod lang maulaw ko dako bigo ko kaon. Pero kay mo workout mo ko. Buntag pa sa iyo. Unang hamis, bisag Tanawa ninyo nang akong patulahan. Oh, ang garden na lang ko daan. Sa may Oh. Wala, mo to kay busy. mga tumiro. Busy, makita oh. Ana na eksakto dito sik. Nganong busy. Ana dai siya yang kuan. Bisyo eh. bisyo. Bisyo na ko malingaw kog tanom, malingaw kog kuan, bisag na itrabaho. Di jud ko mahimutang ato jud kog tanom, malingaw Dili mo ka ko. girly. Mm. Niya kagamay sa pagka Boyish. boyish. Nay pagka kanang trabante ba? Trabante. May Oh, pagkabuhi. So, ano na garden. lang. Kami kay Busy. girl kay mi. Usay Busy. busy, komentaryos busy. Advice lang sa mga taong busy. Dili kalimtan ang kaon. Ang gina. Kana yun. Dayon, Tama. bisan sa kabisi, tagaan yun og panahon ang pamilya. Og ang kagalingon. Tama. Ayaw yun ngayon nga busy kay ko mo na lang nimo imuhang panahon yun sa imong trabaho ayaw. Kay sa imong gyapon na mo uli. Bisan po sa kuan sa kabisi nimo nato tagaan yung panahon ang Ginoo kay iyang kaon natong kinabuhi unsaon ang pagbisi Amen. nato. Yes. Di ako ni muli. Kana yun. Kaya Ginoo ra gyud maghatag nimo maing palawas para mabisi ka. Oh. Ako. Mag-unsa man lang mag-imang magkinaunggalingon kag busy nga wala kay sakto to kaniya nga wala anto kay kanang pag-ampo wala nimo Tinodyo. tagayog luna ang Ginoo sa imong kasing-kasing kay ang imong ka busy mo yung gipa. Di pasulabi. Pasulabi. Salabi. Kaya nga na mga, uy, ba man ko kaampo ganihan, busy man ko. Oh, isa na sa ino. Inigbangon nimo sa puntag, ampo sa gyud nga Ginoo, salamat gyud nakamata ko. Correct. Nakasugat na po bagong adlaw sa akong kinabuhi. Trabaho na po ko, bani ko. Tama. Ano gyud siya. Pagkagabi na po ding tulog, salamat kay Ginoo kay. Gabi Ay, na. Gabi na, abtan jud ko gabi. Matulog na po ko ani, bantay ko, makabuhat na lang yun. Okay, naman tayo kamatayon good. Then sa kabisi po tagaan nimo ka imong ang imong kaugalingon o kanang importansya pud ba nga kanang abi kay pati nimo kan kapon ka dili lang ka dili lang ka manghilamo sa imong kuan ba. Oh, tagaan okay. lagi gyud nagpanahon. Ay, di na ka manudlay. Bahala Busy ko. ka. Di na ka manudlay, di ka Daghang mo lutatay, biya mo, daghang mo biya nimo, daghang mo mag-rejuvenating. Ah. Ayan ano sa tesakto. Speaking of rejuvenating, may lang ko na sa primerong adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaupat. May kaliban na meto ikalunga. Tulog na. Kabisi. Ulos lang ko sugod-sugod. Ulay nang human. Tungod sa kabisi. Busy. Unan sa ilaha Dili na. sabon. Di na may tao nga dili po niya hilig. Aw. Ay kanang Tungod sa kabisi sa cellphone. Oh. kanang bitaw ingon lang nga kanang mga rejuvenating mo sa dinha. Maibo bi ko sa katinuod lang. Pero Pero paryata ji. primero na Bisa na lagi. ko maibog man ko. Primero lagi ang Na sila yung time nga kanang bisa dagan mang busy pero makuha pa gyud nila nga magkuan silang na. Bilin pa na- Importante man gud ang atong aura nga mapangalagaan. Kay mamong ko ni labi ba expression. Ang guwapa man to. Oh, ano ba? Kaya pa kay dili mahilig.
Ha? Hindi mo ko mahilig. Amo na gingon lagi isip nga. Mao na gyud na siya. Mao na gyud na. Mao na gyud na siya. Oh. Ang Kuan tao gyud na lang siya. joy mo sabot. Dire ra gid taman. Ikaw ba naman sa kadagan sa trabaho? Mo nang dili makuan. Mikan lagi nga na tao ra mo gud ta. Di mo gud ta perfect nga tanan murag tag si Wonder Woman, Superman, sulubong tanan, mahimo tanan. Dili Dili. dili gud ta, dili tawag gud ta, dili gud ta pwede ba mo? Sige tingog sa unggoy. Awa. Kita. Igato. Mao na gyud gingon nga. Amo sa man eh. Human sa kabisi, mga tawa ta. yan. So, Ayaw seryoso. para sa ko dunay giingon sa ako siya. Uy, unsa man ka nag busy. Isot po do mo hila ko. Siya lo grabe kay na siya do bisag busy ka tawo ra magyapon. Taga ko kabantay to ta si Gio. Siya bisan og na siya kuan masakiton gi atiman tawa lang japon. Wala lang, Kuan na siya tawa lang japon. Mao na tinuod. Nganoy mahal isay sa sikreto imong sa kaugalingon. busy man tanan no. Busy. Pero di na to kalimtan nga. Laughter is the best medicine. Yes. Katawa lang. Digo na lang. Imong Kaugalingon. Kay og Imo na Sad ang kabisi. So, para sa ako, maunsa man ang atong trabaho sa atong kinabuhi, mabisi man og sa dili, ang Ginoo na lang pud sa ako akong pasagdahan nga siya mag-rule. Yes. Oh, Magdumala sa magdumala na ug mabisi man ko usahay di man gyud nato kaligtaan bisa maning kamot ang gusto mauna ang kaon nya makalimtan gyud. Lord ay sa patya. Lord, ay sa kog nagingon nga mintras makaya na to sa atong kinabuhi, sampit na lang kita Ginoo. Oh. Ayaw gyud babala sa Ginoo. Siya ra gyud Bisan nung tinubdan usapa sa imong tanan. religion, Oh. kinahanglan sangpit jud ka Ginoo. Kay doon ako'y namatigdaan karon sik. Ako gani di na ko gusto tamo trabaho kay di na ko gusto mabisi. Gusto na ko ba i-relax kay sa una pang panahon kong tinarbaho kay hantod na ninyo. Gusto ko tilaw ko nga ma-relax na ko kung kagulingon. Ni saluot man ni ang card ink nga hala ka dili. So dunay purpose pud ang Ginoo kay na may purpose ang imong pagka-busy nga makatambal pud siya, makahil nga naay matabangan ang imong kuan sa imong Okay, kagulingon. garawra nam nimo na aha ka ko ani no. Oh, nagraw-raw man gawas siya. ko. Ang akong plano lahi sa nitabo karon. Yes. Nagyoy plan ang So, Ginoo para nimo. ang Dili Ginoo imong nagplano. kaugalingon nga O plano. siya mo'y nagplano ani dili ako. Kay kung ako lang lahi man imong plano. take off kita. Manang So- so, nga Ginoo, ini kagabi Ginoo, imo yung will, your will be done. Ano ra gyud? So, ana lang mga sis. Mga sis. Salamat.